Ka, try kanta ron pre. Pahinungod ni pre sa akong uyab. Tao ni oy. Ug na akong asawa ron. Labad. Oo. Unsa ka Kung di mo kasabay, badlungan Sa lang. Ha? Oo. Minor me. Sige. Umayo. Sige na kay. Sa uso ako lang ang Isin ako. sama. Lubi ni kayo. Dakdak. Pus ko ni ron. Hoy, gabihan ninyo dire ay ka-alegre jud kayo lagi mo. Tunga ganun sa ni siyo. Tiwas sa mi kanta ni Sol. Kanta gani. Niabot ni Alegre, siya. alegre. Ay! Tiwas ta kanta, kanta ta, kanta ta. Kanta ta. Sige, kanta mo Siya may kanta. kantahon mo. Ako nang nag-aaliw sa usok mo tayo mo ah. Nag-aaliw sa usok. Oh, nag-aaliw sa kayo. Atiwasa, atiwasa, atiwasa sa kayo mo sayo. Sila di nagkanta, nagkanta ka. Sayo ko. Tiwasa. Sayaw ka. Oh, sorry sa pagbaraw. Sige. Oh, sorry sa pagbaraw. Oh, kanta, kanta. Sorry sa pagbaraw. Dalusoy, dalusoy ng tibat. Huwag juta ron kanta. Sige, tapos man. Di. Dalusoy, dalusoy, dalusoy. At tayo nilulunday. Oh, dapat composin ako sa sige yaw-yaw. Sagahin ay! Oh, niya. Nanay nanay problema niya. Problema, sige, problema. Lahi tato kay Bati na. Oh, sige. Sa magka. Sige, sige, sige. Kanya na. Sige, sa mga daw. May nabantayan si mong ano. Ayaw nagbantay kay. Ayaw. Bi, bi, tanawa tabi. Ako ana. Gimat lagi. Magimat. Aga mi mimat mimat Ga pariha oh. Mata. mata. Kuwang ani ilong. Ilong, ilong mata. Sa mga ilong ani. Muha ilong, muha ilong. Pre, Oh, oh, malaga mo pare. Ay, kani na wala. Amo Sa ni magikan eh. Ha? Ako? Na, napriso ko sa among balay eh. Ano nga piso man kani? Pagawas nimo ni ni imong gilong ka piso araw makasulod la ka makagawas ka. Pagawas akong asawa kay nadam niyang yawi. Daw imong yawi pero wa kagawas. Sao pagkuha na ako? Napin mo na priso ka. Napriso. Kanta ta. Try kami kanta. Ganahan ko mo kanta kanta Sa na. may maayong kanta. Ang galing. Ikaw, ikaw. Diri ka, diri ka. Balo balo. Eh, para malingaw ta kay. Belo, belo. Tagalog. Sigon sa. Lingkod. Hapit na ang Pasko ron niya. Hapit ang Pasko. Ayun, lingaw-lingaw ta, di ba? Eh. Oh. Duta sa imong driver ni eh. So, Ikay, ikay kanta. Sige. Ikay ikay intro eh. Mo barkaw na ni. Sayaw man ko. Sayaw sa dalusoy. Sige. Sige. Woo. Saktan. Play. Nakita ka sa magasin. Mo'y isang Sa iyong kagandahan. Naalala mo ba? Pangalawa, hindi na pala. Wala. Sikat na, ginapon ka. Walang hiya, medyo Upat na ni hapit na. Samot karon. Hoy, kasi! Wala ang iyong ngiti. Wala ang iyong ngiti. May pre, ha? Nagbago ng lahat sa iyo. Suko mo si Ana pre. Ano problema din Kasi problema ni mo, pre. Ganiyar na siya niya. Unsa ka diya pre nga gamot imo ka. Ano mo ni sa mo? Lunit table Hindi just ka for one. Yaw yaw ni sa kuha god. Gupsat god. Uy, ngano mo sa biwayan niyo? Usa yang giyaw-yaw. Ato ra man sulong katong ka og sumay. Dili. Kasi katong Alay ko ra, di na lang ko musulti kay lisod. wa mo ko kuyog katong nangaumig sumay, mabasig mao tong lainan. Yung una man ni siya. Wa kalinisi sumay oy. Ingon kuyog. Wa kalinisi ba? Amo wa kalinisi siya. So, ang siomay. Ang siomay. Suko mo sa. Adi. Humok ang sumay di mahili. Kung usay sa lagi na. Sa tinaw pa rin, ano istorya mo? Nay pa. Wa man pud nag-online oh, sige ba kung kuan di. Digid. Ah, di sa globat. Bado na ko. Adi, kuan na ninyo. Nama ko nag-usap. Kasi Bukahan online na. Unsay problema ba? Ah, basig mo basig mo monitor ron. Libog, nung sige, pangagho. Away mo niya. Pangagho niya. Karon wala na po nag-online. Oh, anihan ako sige kuan. Ah, bisan. Soya na kog dial di. Wah, tato sa lain. Aw, Lain group chat ba? Busy. aw basin. Kami og to sa lain. Tama ko ba Ikaw na lain group chat. eh. Nahusay kayo. Oh, lagi. Piyansa na ka na mo. GC, daghan kina. Basin og katong kuan na lain sa tong istorya na ko siguro. Asa ba ito istorya hapon? Akato ra kong gamay ra gud. Unsa lagi gamaya lagi? Basa lang ko sa group chat kita man to group chat. Basa eh. Bugatan ni. Lahi man ang group chat ninyo. Ha? Lain sa tong iya. Aw la, yan rin mo. Lahi-lahi na group chat gud. Oo, di ayo kilabo. Tanawa ko na group chat eh. Oh, awa. Tanaw ko, tanaw ko no. Ay, yahan ko, May lang away day. Chat chat Oh, chat chat mao na di. Wa mo ka kuyog atong dito mistisa. Wa ka kuyog. Lahi Ang man sa tisa, kasa di ni. mo to? Oh. Chilos mo ka. Mao di ay. Chilos ano? Okay, sa silos oy. Klaro sa plano Rio. Ano na explain mo ko ana god. Ha? Lawa mo ko ko ana, explain mo ko diha oh, ngano ngano nasuko siya. Di pag istorya ni ninyo. Makita mo ni kuan, ha? Oo nga na gud. Suko ka si Estrado. Amo. Wala siya ka nagsilos diya di. Sige pa nganta diri mo. Oo, silos ba? Tahan ta. So mo kuyog silos. Wa mo bigwa ka kuyog mo. Ah, okay. Ano mo sa kuli? Wa pa ko guyong-guyong. Una gani ko kuli. Silos mo. Kani lang iyang ngano ni siya, ngano ni siya. Suko lagi na lagi kay. Dawa pa Suko lagi na. Nawang kuan na. Kani man kaya kasukan kani nga kung kaya ako. Wa pa ba kanang istorya na ko nga. Ngano oh. Oo, kani ba? Oo. Lain imong gikasan. Namo man yung Pare kas kuha. Dili sa suko gyud. Wala diya doy. Silos ka doy kay wa ka kakuyog. Nya kadua sa silos ka kay. Silos de Ya ka. dito ang kas ni. Oo, silos mo ko. Mao di ay. Klaro chat ta. Wa ko kay baw tuwa mo stisa gani nay bunga ni ko sa nga. Silos. Di sa Silos, silos sa tiguang. Hoy, undoy! No. Asa man tayo mong gikuan sa No, no. chat, group chat, di-text. Dili oy, igor ako ikaw man grabe chat chat imo diri oh. Tawag ng group chat to oh. Grabe imong kuan diri ay nangutana lang ko nimo. Nganong unsa lagi ko sa lagi mo nasuko magka ngana lang ko nimo. Nasuko ka, oy, basin wa ka nakuyog sa grupo. Wa ko musuko oy. Ang amo lang kamo joke-joke lang to mo dire. Dili magami. Bira gibirahan man ko nimo maayo diri. Silos, Pero kato akong gi bira nimo nga text, kuan ra to siya, joke ra to, pero naninood man sad ka, bayuta Joke ka. ni, nga grabe ka. Oh, tinuod mo gingan pa nimo, gingan pa ko nimo nga dangan lang kada. Oh, klaro na. Oh. Sorry, na lang paminaw So, na ko. bitaw to, bitaw. Joke ra man to, ikaw maninood ka. Oy. Joke ni na oy. Nga na diri dangan diri. No, layo to. Ako lang. Dalang kag dangan. Oh, ato. Kana nga pong. Joke ra man to, ikaw naninood Joke nila, sad pre. ka. Joke kita sa nang joke ta oy. O man lang kamoy mag-joke-joke sa kuha. Pero dili ko yung nana mo joke nimo oy. Di sa yung nana nga magkapasakit sa kuan. Damdamin ba? So, nasakitan mo. Silos, silos. Silos, silos. Oh, nya. Gichat ko nimo. Mga words nga. Gichatan te ka sa. Dangan. Gichatan te ka sa kuan sa tuwang messenger. Unsay akong giingon nimo? Kanira akong nahiubsan pero wa ko masuko nimo ha. Okay lang ko. Pero ngano sa kuan man ka, chat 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 man ka. Daghan de. Hatol wala nimo patingugan mo. Bayad jud ka kay kuan mas labaw pagka kuan bae og kanang mudag. Ako. Ngunana siya kay mura siya bae, mura siya marites. Kay tapos sa kitirahan man ko nimo maayo. Joke ra man to oy, nanonood lang kita. Ako joke ra man sa tong ako. Kita ka dai. Oh, di ka to yung dangan. Mao jud to yung nahiubsan. Saon niya. Nasuko man ka niya, nasuko sad ko. Saon man kani. Ikaw ako ako musuko. Ngara Ah, mo musuko ka. Unta ka.